Back-to-back grand finale ang atong atangan mga kapuso karong weekend. Wincess, Nandito na po tayo sa Grand Finals. Nevin, Sana po i-vote niyo po ako. Makmak, Lalo ko pong gagalingan sa susunod na laban. Hebron. Tabangan niyo po, mga kapuso! Vote for your favorite. Sila ang upat ka grand finalists nga magtigi sa The Voice Kids Finals. Si Wincess ang gikan sa Team I Believe ni Coach Billy Crawford. Si Nevin gikan sa tropa ni Pablo ni Coach Pablo. Si Hebron gikan sa Stelbound ni Coach Stel. Ug si Makmak gikan sa Jewel Squad ni Coach Julian San Jose. Sa Dominggo na ablihan ang voting lines para sa mahimong The Voice Kids winner alas 7 sa gabi kada sa GMA. Ugma Sabado ang final bakbakan sa The Clash Season 6. Sila Angel D, Chloe Redondo, Alfred Bugabil ug Naya Ambi ang magtigi sa huling bakbakan sa The Clash. Gani nagpakitang gilas na sila sa ilang pagbisita sa unang hirit stage. Ug ipaambit ang ilang journey sa The Clash sa GMA Integrated News Interviews. Ang dakong pangutana karon, kinsa kanila ang mudaog. Ato kining tutukan ugma 7:15 sa GMA.